padong namimusaka Jugang represent featuring Street Parma. Paningkamot ang tubag sa kalisod, kapugi o kahago para ang ato ang pangandoy maabot. Napay adlang musunod, dili ta mag-ungot, dapat itay maglihok. Paningkamot ang tubag. Ako nang isa-isay, hindi pinamay-may. Rimaw, fucking story, daghang nagsubaybay. Tuwid kay nilabay, sila nakabantay. Nakis na ulo pa na sa unang ginagmay. Wild kid, pagkabata, ahigis pangasaba. Sa kabadlungon kay mahigo, permis kulata. Yo, para sa Kulasan Street Pharma Underground Sounds, Piyahit Masday Finals na taga-Andrea Apollo Sports Bar, Marshall versus Nick Laus. Yo, ato magpakano. Yeah. Siyempre, daghang salamat sa natawa na adri karon, di kayo oras para ni kakalihukan. Siyempre sa mga maguwang sa eksenang nayak sa duwa, Rapolo, siyempre sa Raskimuri Vape Shop, Binukid, Habak, Kalye, Pound Town, Chongs, GSM, siyempre Street Pharma ba yung ginatunog kayo bay? Anpo represent! Everybody make some fucking noise for Marshall! Ahatra na tanan og matagam kay kami inyong katapak bay. Among kalidad kay panggirang binabaay ug pataka lang kag tama kami. Marshall bay. Tuan bay. Shout out ako kadyo ta. Insular, Anbo, Kali, Binokid, Streetwise, Poundtown, Umbra, Frictionista, Kenzinga, Jisoo, Biski, Apollo. G. Yeah, shoutouts. Boy, ang insular, kitang-tang na way. Ilang. Ilang na nag-save. O syempre, sa itong venue karon bay, Apollo Sports Bar, syempre DJ ECQ. O kanibay, gikan ka Poundtown. Everybody make some fucking noise for Nick Laus. Mura lang ng lismo. Tell me what you got, dapat kami daw alisto. Gatuyok matagusa, mura nag-alimpo. Tabuning nung Shout out Streetwise, Cave House, Payag Disciples, mga amigo na akong nila Rio. Save more. Let's go. Yeah, shout out Save More by kanibay, Tournament Battle Finals 2025. Nagsabot na sila. Daog sa coin toss si Nick Laus. Gipili niyang mauna si Marshall. Tournament Battle Piyahit Masday Finals. Paminaw na to. Round 1 Marshall. Yeah. On one. Last on that bay. Yeah. Yeah. Kinahanglan pa ba ni nga iduwa? Kibaw naman mo sa resultag. Unsay dangatan sa mga way alamag sa ilang mga gipangbuhat. Swerte na kay ni ang buang, kay puros ba nga kaatubang. Ako mo'y niatbang sa mga gikahadlukan ni mo nga mga kontra. Sa premyo ikaw makingtunga, kay ganahan ko wa kay magkuha. Dili na nako problema o wala na kay makaunsunod ugma. Gasige na lang kag pabugat, imo mama sige nagkabughat. Mga yurag sapi para ipanglaki ang habi niya magpabugha. Kung lipstick hisgutan aw may kay ni mamili. Maudi ay nga mampungko ka kung mangihi. Di ka kalimod na ko'y kopya si CCTV. Karon ko ing nangi ka membros LGBT. Usa ka spiki nga hip-hop ay miilara kay make-up imong hilig. Ayaw pa pildis, imong kabayon ay padayon kay barakura kaayo ka og breeding niki. Imong pangan basta gabi ay mitutuha kay kahibalo mis imong mga gimmick. Nagay kay chismis nga mucho pa daw kag minor ang kabigaon walay limit. Litsi ba yung tamay ni nga patagbon aron ka amgong di na mo'y di may pag-ato pa sa nagtrabaho construction. May to kay saltuon niya mo patulto ni mo para lang kakulatahon. Pauni salon nga gadag samong puros kalagot ang imong naamon. Sa mong pag-abot akong ibulgarugod sa'y tinuon ni mong baho. Huy Nick Laus di ka magsilbi. Kay gipildi na ka sa akong gipildi. Ako'y gadag kamala sa imong kaswerte. Wa kay chansang muda og bisag sa sweet race dili. Ni siya na ko nga kalibil. Imong suwat murag ako pag grade 11. Imong kabugon imadabis nag-i-briefing. Maong hangtod ron ang kasubos nagpabilin. Payot. Check. Underground sounds. Let's go. Yee.
Tao sa finals with a solid bar versus Marshall na adiha effort kay no need par. Ako si Robin Star nya ko kung Martin Ra. Dapat ka sa may kasagumat niya katubok at sa suwat og imo may baw ang logic par. What's up Marshall, musta naman ay hoper me kang ampok. Kung mabihag ti ka dire sa impyerno ti kay sangkok. Di kang red nagsantos rasta grabihag di ka kaanggo. Gipa-practice kag mga champion para lang makaandam na nako. Wag ka kapautor na nato dire piyait mas day. Unya gipyait ni mong duha aron ka sabay. Gianggilan og shabu si red na sugrasta. Ikaw gani murag show may tisa kay wala kay tumpahay. Sa panimasyon na kung di ka maka-answer. Suwat ni mo murarag spark samtang ako akitander. Ilaron rag mga judge aning lagong og panit. Pero di ko madas imong ilan porkit literal ka ka blackmail. Maong impyait sad na to gamay imong kawak. Naabot ka og finals kay wala ka tunga ha. Unyagi at bang kagduha ka manuyupay. Introducing Mr. Marshall entitled malagutay starter pack. Ila siya buin mo kay smoke wak ka na lahi brad. Para buyag imong saway hasta ikaw headshot. Mga adik nga mao-maora ang kalidad. Lahi lang mo gamiton para takas realidad. Mga bullshit, mga tawala di common sense. Musmok man sa gubat for only tripping purposes. Ikaw kay him kanimog amok sisilin. Mao iyang pagsabog cannabis is a medicine. Agay-agay, punchline kada linya. Tira after tira, hantod di na kakahinga. Bunugon jud ikaw, dili na ka makaigyas. Okay ra na Marshall, uy naabito kay medisina. Nakusod akong pen, maong Bentley. Pen is by the year, than the sword mo'y timad no more martial law, og ako ang bayani. Ing ani mo suwat, ang Jose Rizal nga Gen Z. Taya ni Clark so ini Rayman lang binagay ko to. Yeah. Oh. Ikaw ra ang taga-kabatan nga ding isog. Kay pulihon ka, ikaw pa ang maikog. Sa inyong tapok, ikaw pa ang nagalipog. Kinakatingog lang kong papalhinon. Nagapagay sige na lang ka ang paghinol. Sa ilang ipagtinda nga mga Pilipino. Kay puro maguti na ang imong paborito. Katruho ka o gijok ra akong mahimo. Ang akong verse permisa kay sa gimaniho. Sumikati ka sa ngay ni mo nga praktison. Kuhag ko sinya si imong ulo na intiyon. Kay tabla raman pod ka dire nga gahikog. Pauawan kay insulto kang maligo. Ang imong linya mga puros na inilog. Mag-aog ang pagpatun po itaw kaikog. Ay sigma mo piyahoy mo raman ka o insik. Kay kung masrol na maturing ang imong bitbit. Karoon kay daw na kuspatasa na ning piste. Maudi ay kinghong baligyan ning litsi. Kay kung kasi mong kaugalinong ganita ka matchwa. Kay mahimo bisag tabang ka mo si mong kabatch. Mo champion niya buang maingon ako lang. Usugot na mo champion ang pirmi ka kalat. Di ka makasagang sa akong ipalabang. Ang mga bala niya mabagat at tilo matagap. Salamat na lang iwa kay padawatan. Wala na'y chance ang makakwarta ang mga kawatan. Yeah. Check. Round 2, Niklaus! Round 2 game. Merry Christmas, tunog na wata akong pinaskuhan. Maluto kas kainit, mura ka og pinakuksan. Sakit ra ka sa dunggan, pwede na ka muungdag. Mauna to imong gama, sulod sa kabulan. Kahinay di ay, practically high. Ito kagbala, manglupad, yak missile di ay. Ilak ni bay, siya'y gisacrifice. Kumura ka kung sa sound na ay mag-PI-KI. Nagagmaya tabs kung shots na ang ibaylok. Loyang jawa man sikiti og maidok. Kani nga agil tanan rapan makatandog. Biwin raog jaw ang player niya, the rest ninyo kay bangko. Suna siya kabalaka, sa tibok nga ako, gadalara kag pataka. Ikaw ba'y kay naotang ni Saka, gadalara mo og bugat kay kamoy gidaladala. Maog jaw kay pag solo flight, aeroplano lang kag ibil o niya puro skite.
hospital nila ko haapag makosubay basin nakalimot kami ko adiri auto like it. Masay ko, matay mo, mga idol, mga ikong pasaylo, masay ko kay fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Maitaw ko kay di man ko dalo, way mag-ilog sa kong fuck you kay tagsaman mong walo. Naman namin ako na yung pugo, champion kaya ko eh. Iklaw sa utok itak naon ko si mong level, wala ko'y ratakan yeah. Mid-rap, medyo boring na, buo na ko imong igol ka sa battle rap. Huh? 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 Di ba? Yeah. Yeah. Taga mo albo-along taang mabugal-bugalan kay mas lami untag dakong tawang bunal-bunalan mas natoy tsansang kalahutay sa kung kada buga di pareha si mong banat perming makaduka layo pang duwa kay nagsigi nakaug apura dili kita ang main event diri kundi akura piti man ganing mga champion sa muting batukan may pagmuhila ka aron nila kang napaboran sa nagplano ko lakon ni siyas inyong tukar ay mugsubot madanis kahingag amuga pundar kay bao baka nga nung way gahin ni mo makikulab kay ultimo sayon nga multi di ka makabuhat kasagaran sa kong lyrics kay kabulas tugan wa ko'y batasan ug ang kontra walay nakatunan sa dala-dala ni mong baray kay madatugan ang imong pagpasikat akuha ng matabunan dili pagani ni mao akong pinakahunat kay walay challenge og tinudtod ko ni siyang suwat kay baw na ko sa 15 mil ako ang makakuha maong relax ra ko og di na ko dapat mangugat wa ko'y paki og hanginan ka sa akong gipangbungat ako ang bagyong mobulabog sa inyong syudad pero ang inyong balay ako ang pauwanan lain sa gila nga ikaw man ako kaatubang sa sigig hilak ang imong mata pirmi maghubag nya ang ako ang maghubag kay tungod sa kaguba kay baw pero kay baw na silas kalahian natong duha unya may pagwala na lang ka nga magtuga-tuga kay karon pa ka nakatungtungan ni sukat-sukat wa ka mauwaw nga naapsan na kasabaguhan sa katinood sa kustorya ni ka makatubag tubag bayot. Yeah. Check. Check. Rodong Marshall, akong naatlan. Ikaw ang target, ako ang gunman. Mga bras raman na imong bars mura. Kag level 1 nga orsa nya kontra Russia ko sa batra baka iguman sa round. Lami kay ka kickflip pan sa naong kay ikaw buang-buang. Ni dakong kulang-kulang gibuntis ni sa iyang mama pitura ni kabuwan ha. Ay lablo ay namig ilan. Hoy bantayin ditong entrance. Gibutis ni sa iyang mama pitura ni kabuwan pitura ni kabuwan gibutis ni sa iyang mama pitura ni kabuwan ha kapantay mi sa tikas ay namig ilara ipasikon sa iguman sa round sa kontra makita po lang just putos maiyahoy kung dili tungod ato gipildi na ka ni Rasta inyong Rasta ikaw body bag nakalusot ra ka kay ang judges halipat shit sumining ana gasakit na imo dughan mailajud nga tinuod player mo react ayaw kumpiyansa kontra nimo dili adis maaan gini og John Wick mo patay ni gamit lapis sulod ayaw sabat paron dili malalis rapper mailhan siya nga magsakit time sa kay medyo luoy na magsasyon na to gamay lahiong istorya di ba Marshall mo duwa man ka og sakir wani uyon ang panahon kay ang ending ni mo rapper iyahang style musip-sip sa organizer unya wala siya gitagad maoto ga battle para sa exposure chupaon ng mga higher maon na iyahang mission goal sa mga sakir anak ka brother sa kumpaon ka nasangit awa ni react na sad uy ayaw lagi pagsakit loyag na ang amura mag-adik-adik reto di kang Andrew Hiha kay nangita ko og pangit imong pagtunga murag ka suicide ra ako 15,000 imo 300 sinimanda huyang makadong di pa ka pang final Marshall lagi ka pero di ka pang survival mao ni Sibling Remembrance di ba Marshall ka boy bantayin ditong entrance swerte ka gapo kung pakos uban o katong mga butang wala ka sex life ikay bayot
ayat. Yo, Marshall versus Nick Laus! Papaka na ito ko! Para sa kalanasan, It Must Die 2025 Finals. Kung ganahan mo itong battle by, supportain mo ninyo gumikan sa pag-subscribe sa among YouTube channel. Di na kayo na nakabugat, pero dako kayo nagtabang para namo. Kanibay, judges decision 4-1! Everybody make some fucking noise for Nick Laus! Yo, shout out sa tanang part aning tuiga. Beske, It Must Die tournament, bra. Kayata. Cave House, Payag Disciples, mga migo na ko nga ni Ari, mga kauban ako sa akong bag-o nga trabaho. Fuck shit. Iguman niya. Adric Carlos Adric Jazz diri sa Underground Sound for Finals. Congrats ni Nick Laos, congrats ni Marshall. So ang grade nga battle, round 1 and 2 Nick Laos niya sa round 3 kay si Marshall, kay sa round 3 si Nick Laos kay na siya long slip ups. So since tournament finals man, of course considered ang punchline Monkeys Pro, pero maklaron mas performance ni Nick Laos na clean niyang one, nakuha niyang crowd, nakuha niyang judges 2 naman sa 2, then sa 3 one niya kuha, but mana round 1 and 2 Nick Laos niya, round 3 Marshall. Congrats Nick Laos, perhaps ni Marshall. Yo, Lawrence. Round 1 ang round 2 kay giboto na ko ni Nick Laos. Ang round 1 ni Marshall kay nag-stay ka siya sa isa kanggel katong mga bayot bars. Nya si Nick Laos kay kuan bar per bar taga 1-2-1-2. Nya round 2 kay gisugdan ni Marshall yang round of bayot maora sa imra gyapon sa round 1 medyo nausik iyang mga pila ka line sa to. Ya, si Nick Laos kay naka-fighter. Round 3 kay hapit na yabo si Nick Laos, pero dili rason na para mabildi siya. Ibutang talang gi hatag to nako sa iyang kontra, pero 2-1 para Nick Laos. Ay, grabe dahil sa round 3 klaro man to no ka Marshall to, pero sa 1 o 2 kay kanang medyo nilamang jud ang suwat ni kuan ni Nick Laos, kanang less ang feelers dayon ang kuan pag-cater niya sa tao bitaw, hindi niya pag-cater niya sa na performance. So ang katong round 3 dili to siya enough para makuha ni Marshall ang pagkasayo ni Nick Laos. 1-2 kang Nick Okay, Laos. last call na dyan ni Ganji dyan. Yo, Piox, South Kasko. Ang akong gibutar is Marshall. Nagbasir ako sa kalimpyo sa suwat o ka stricto sa rhyme. Nagkuwang lang yun si kasi ito Nick Laos versus Marshall. Nagkuwang lang yun si Marshall o punchline. So entertainment wise si Nick Laos. So props ka po niya. Lahi man ko mo judge kay ganahan ko kung unsa ka mo base sa imuhang kontra o kung unsa ka stricto sa imuhang rhyme ba. So sa kato nga battle mas straight na ko si Marshall, pero props gihapon ni Nick Laos. Congrats. Yo, congrats sa doha no. Daog datan na nato. Ang butara na to kay si Nick Laos, kay si Marshall fighter sad. Pundor siya siyang iyang pamagi. Si Nick Laos dagan siya gibuhat sa iyang kada round. Bisag na starter siya sa round 3 iya gyapon 1 and 2. To Nick Laos.